Paglapag sa eroplano, may protokol ang gobyerno. Kwarantinon tanan OFW. Hotel nga kwarantinan, grabing ka-high-tech man. Tanang gamit binhi, pa-swipe-swipe lang. Pwerte gyud na kong lipaya, kay internet pwerteng kusuga. Ang TV pag yun dinhi nakakibol pa. Pero akong gikabalaan, kay ang pagkaon gamatoy man. Siguradong magkutoy mong tiyan. Mulubog, mulutaw ang imong kalimutaw sa quarantine nga napulog yun kaadlaw. Wala kay halos makaon, bisag gutom agwantahon, kay dugay pa ang adlaw nga pagawason. Na quarantine sa COVID-19. Milabay pila ka adlaw, nagsugod na ang kamingaw. Mutambo sa bintanag, sigig yaw-yaw. Wala sad kay matawagan, kay hadlo ka mautangan. Sa mga kailan ni mong palautang. Mulubog, mulutaw ang imong kalimutaw sa quarantine nga napulog yun kaadlaw. Wala kay halos makaon, bisag gutom agwantahon, kay dugay pa ang adlaw nga pagawason. Na quarantine sa COVID-19. Maglubog, maghayang, mutagilid, mutikangkang, sa higdaanan kalaay ang masuwayan. Sa bintana mulantaw, maghinuktok, maglatagaw, kay dugay pagyud ang napulo kaadlaw. Na quarantine sa COVID-19. Na quarantine sa COVID-19.